Oh. Credit ra. Credit na? Oh. Ano naman bayad to? Ka-short. Sa ba nagkabalo ano eh? Unsa? Ana, muna imong kuan. Na automatic na lang to. Hmm. So ano kay nagipamboy? Gasto kay tao sa tuwalay. Oh. Yan pamboy dito tulisan pod. Napay gordya. Tulisan gyud pamboy. Tingalan tagiya. Tingalan tagiya nga matay. Kurot man gasolina ang halin. Oroy halin. Ni compute tama man. Turn right after 1 kilometer. Wa gihurot ang hulog ito swan. Wa. Ihi rin, ihi. Hindi. Oy, Chris Marabilia, pre. May gabi dia, pre. Ah. Kaway, kaway. Kaway, kaway. So nasa store ron. Turn right after Alas, 500 alas 11 meters. sa gabi kapin. Alas 12 na. Kuyawa gani si Turn right after 250 meters onto Dul Manitou Kaliri. Drive. Diri to yun. Usa yung lugar ha. Padulong tus kuan. Dito sa ato. Ano? Dito. O pini diri. Bato rin yung biril niya. Turn next right. Bato batag ko. Litso na dito dito no. Oy, Mansel, gandang umaga. Turn left after 2 kilometers. Kuya ka na mong pagmaniho. Kuya, kaloy na. Nagadigos na. Asa mo balik dito sa tong... Ano na yun? Litso Ha? ni. Una ba rin siya? Oo, dalanan eh. Diri yung tanig itultol. Awe, buong GPS sa'yo, mini, tuyo kredita. Okay ni, mura istorya ha. Oo. Susuba na tali niya. May music. Lagi panahon ba? Ulang panahon. Ate Daphne, may gabi di ha. Ay, yung followers ba? Itong mga spon mo sa radyo, ngita, ito mo dyan. Asa na kuno ko na Regos. Ha? Asa na kuno ko. Asa na daw ka? Ari yung amigo diri sa mabugnang lugar. Latagaw in taon, ang hurnal. Ningornal, lit bugas. Kuan mi, duha may kasakyanan pa sa naguna na si Dulberhill, kaban si by Bart, Oh, this part dito no. by Sila Pakit. ko wala lagi ni ban si Turn Iwan. left after Transport. 500 meters. Kisalay. Lang Earl ba, Earl? Di mo katog cellphone ko na ron. Ah, Ubanan to ni Erwin. iyar ko pag cellphone ko. Di ba wala ko nagawa na? Kuha ko. Di ba Turn si left pero after simpak rin ko. 250 meters onto Cortland Simple Avenue mo. East. Oh, cellphone o Sim? Oh. Telebulan. Si 20 ra ka. Ako yaw. Si 23 dala ko. Balik lagi tuloy. Dito sa rondalan ani. Turn next left. Oy si Kwan, by Jeffrey. Kani gahi kini sa Ay. San Miguel silingan ni by Chabi ni. Jipre pa imuha. Oh, nga. Jipre? Oh, Jipre ba? Ay, kuy. Diklom? Unsa to? Taga? Tagias diklom. Taga Diklom. Ang ikaw tagiya mo ka San Miguel. Silingan. Tulay na diferensya. Tulay diferensya.
Yaw, liguna din. Kuyaw ni sila. Isulti pildihon. Ay kung kumuadto ka kagayan di oro gikan kag malay-balay, muagi ka sa Diklom og San Miguel. Turn right after 4 kilometers. Unsa to? Og hinay kag lana dia sa San Miguel. Di ka kagi. Ay na patutuog an agi dia. Tuga-tuga dia. Oh, ay na patutuog dia. Pero may problema kay ang taga San Miguel na kana nakapula dia mga Oh, bitaw. mga amigo kana Sa mo na. Carmen, mutana lang ka diya. Taga Carmen di ara. Mao bitaw nga atong kuan bitaw ni siya gyud. Kaya Siguro tago-tago. gito dig Mo na taga Carmen. bit ginato ning taga San Miguel kay Kay ngano gani? punog masaag ta dia di. Atay magkaunan nga kailabi chabi di. Chabi ba? Usa lang. Patang gamay pa nga 8 months old, ilan na? Oh, Tanawa. Isa na nga tao. Oy, Dul Chabi Darwin. ba katong Pre. ikan. Yung sigarilyo mo pre. Nakalimutan mo kagabi. Wala tayong piso nito. Alam niya. Anong hatid ko mamaya? Tulugon pa ko da. Tulugon ko ba? Pero wa may problema kay Hindi na triple. Ya, oh, bra. im lang ginaro. Pag-isip ka ba? Matay sa nakadiri sa gawas, luya, mga nasa planta, pero buyag. Oho. Pwede mo naman pangwakli mo mga. Pero buyag, buli. Marabag. Dapli ni kay salimuang na ko ray. Tay, Tabang. pwede pangwakli mo kauban ba? Palayo tao mo. Patiran ta, sa ba? Ayun tabang. Yaga. Sukol ka, eh. Ha? Sukol yung trabaho. Kamu sukol nga. Trapo nga, do katoy go alabhib. Itsahe, bab. Kapakapagod. Pakapahan gina. Kaya kutsilyo yung mga prebuyag. Smooth lang ba? Smooth ang galawan ba? Ismo Hindi tagalawan. ko bigig ka suba. May pagkatudlo sa Digo Slaughterhouse yung tawanan. Kaya dito gibutang sa Katrigi. Oh, may pagka... Ato ra sa last. Itudloan ang gatunga, minaayo. Ang gatunga po, dili minaayo. Ibati man daw, dili i-balance. Balance yun. Yaga. Oh. Kaya puros maayo, di po pwede. Di po. Dili timbang. Kaya ino sa Pergus na to, abi na to sa Gwert lang na. Fergus, Lain nila ito. 35 ra, kilometers. Oy, si kuadre si Boss Bray. Boss Bray. Murag sugdan na ginako ha. Ikaw na bahala di ha. Kuyaw ni. Sama plaster na diha ang among i-click ang Kita ka ng click ang bell. iro nga Oy, isog gayo. Bisaya Gerald Dilobio, pre. Pag mahikapan, ani, bahagi Lagtap hon. Sulti na siya. Oy, Sulti na siya. si pare kuan, by Mags. Oh, Fully book naman ba? Ah, fully book naman ba eh? Okay, bugoy. Ay, diara. Puntahan kita mamaya. Ah, sige. kinsa man na siya? Si Pare Darwin ba? Ah. Sige rin din. Bye. Oy, by Alvin Felix. Ay, Pre. Alvin. Ah. Aray, may ano tayo. Alvin, may gagawin tayong activity. Basketball. Magsabit tayo ng team. Oh. Ano sa ganito sa ganito? Bay? Ano magsabot ta? Abot ano? Pag-usapan natin ngayon.
Oh, tingnan mo ang meeting doon sa billboard. Ang binyo. Sir, yung location na. Tapos start ka dito. Mag-invite putag mga bong player. Dula-dula Pero ang dula. author gyud ang hukbong kon gyud. Oh, si kuan gyud si Hugpong Bisaya. Ay Oh. mga kol, mga gaw, mga membro ni Pero Hugpong pwede ta Bisaya. mag-invite og mga Pinoy. Oo. Invite. Kita lang mo pa si Ugda na. Oo. Saya gyud magpasiugda gyud. Oo, Pero pasiugda. itong naisamok sa imnanan. Saya man, saya ko na lawrag. Saya. Yung kuhan siya, satellite siya. Panikamutan na to po nga makapaliga ta. Liga ta. Karon mo na ning nakawa ni. Kung sabutan og ila tong entrance pay. Yan natay winner take all. Oy, shout out din sa Pika sa kanan. Si Presidente Dol Berhel Casamayor, Unsa kawa na na pamilya, ug si Pakit. Nag-watch sa inday. Si Bay Pakit, si Turn right after 500 meters. isa pa to si Baylans, Mr. Suabe, si Bay Bart. Una yung direction. Oy, kang Gaw Marito Carcalias. Gaw, mayong gabi da gaw. Uy, asawa man ikan. Oy, si Ma'am Jubilin Padernal, mayong gabi dia, ma'am. Boss Bray. Si Juan Thomas Picas. Oh, tos Picas. Yang palalab. Oh. Boss Bray. Tamatik. Turn right after 250 meters onto Benton Street. Mawala ba? Di ka mawala. Turn Bye-bye. next right. Kuya gid bay. Itol-tol pa. Bus number 6 ba? Kumato ka Victoria Park, dito mo ako. Keep left after 1 kilometer. Dito siya na. Kuan may mo na bay Bluetooth ra mo bay. Dili mi. Doon, doon, doon. Ay install gid ya. Oh, ang bilis kailan? Kailan na lang ka... Oh, 30. Layo-layo pa kay 30 mga kilometro. Oh, na 30 oy. Pero diri man to sila nagpakuha na to, nagpa-medical di oh. Ay nagkuha sa atong medical ba? Oh, diha sa service Akatong Ontario atong sana. sa atong health card, Oh, di ba? health card, oh. Di ba diya to? Oh, diha. Kung sa GRT, mga dili kuhan nga market na terminal na diya. Charles? Dili, sige lang. Nakalag na mo diri. Ha? Nakalag na mo Bintan mo diri. di unan. Oh. Bintan. Ano ba diya? Oh. Oy, lagi sang tren. Hunong sa mga kanan. Kini may sounds. May panahon po do. Oh, kuya gyud panan. Ulan-ulan diri mga kol, mga gaw. Sumba dito pohon. Unya inagabot na mo dito Ya, sa ay nagka-problema sa fruits and drinks. kay na si presidente. Oh, na. Oh. Unsa ganito nga lugar gani? Pang gani? Vice? Aloy? Billwood Lake, Bellwood Lake. Fergus, sa Fergus. Wala- Ikaw yun ang little Ah. Fergus. Fergus. Ah, gid. Pero Ontario gyapon to. Pohon, kalau Oy, magkapunta lugar. Bay Aljon. Kasuan. Bay, may gabi dia musta. Way shot dia. Bus Butchok ug si tawag ani. Alan ug si In 600 meters, turn left onto Lancaster Street. tawag ani, Unyok. Sulti ko na karon diya. Wala lang. Napakot ka na daw. Ano ba? News. Downtown Kitchener, yun yan. Oh, mo ni downtown. Hoy, hubog na. Tulog na, tulog. Kung hubog naman di ay. Wala yun. Kumusta ni Brad Lulok na? Nakasakinan. So kapag nakasakinan na, tanawin mga space na. Ringkis lang ba, no? Hoy! Bus Butchok. May gabi dia.
Keep left after 250 meters onto Lancaster Street East. Keep next left. Uy, road close lagi deh. Ha? Road close. Road close siya. Pero pwede man diri. Diri man ta siguro maagi. Ha? Diri nga side. Kister. Ah, bitaw. Head northeast on Frederick Wala ka dito, wala bro. Service east. Dili dito. Diri ka, di ba? Dili diha gyud. Dili oh, diri ka oh. Padulong ni Victoria Street ni, dala na. Jadi pa diri agi, tudlo rin pa personal. Oo. Tudlo mo ka na niya. May nilip na naman. Ano ni sulod eh? Pulis to yun. Pulis. Oo. Di ba tadi pwede mo siya ka? Sulod dito iso. Leave the traffic circle at the first exit after 3 kilometers. Sulod man siya no? Pwede ra siguro. Sulod man siya. Sulod siya. Di ba pwede wiyaw. Ana ito, unggoy. Iya ano niya. Dito Victoria Ay, Street. oy, gaw Marieto, nice place man diha gaw, nice music pud gaw. Likod, ada. Dito gyud. Lagi gaw. Diri kita lagi pa kono. Close. Sunod kita ning maron. Ha, uy. Ang saloy. Charger do. Ay, kuya ni. Wala Marami ko sa pa likod. ata. Ano siya sa likod? Ha? USB. Aw. Dok. Biasa mo dok. Wa nang kuan yung tissue. Asa testyo? Are. Adira. Masa tang-tang sa lima. Oh, sige ni para yan kuan. Parera ni. Kasi gamit ka na. Wala kasaksak. Kana dok, okay na dok. Oh, thank you. Nice ko na yung music ko. Bugnaw pa naman. Huwag na panahon ba? Abot ka talaga ni Bisaya Berhel daw? Karon. Murag way ulan sa si Will. Wala no? 21% may Siya sobre nito? na chance of ulan. Wa may yung 80%. Ano sa restore ka po no? Pilipino sa restaurant, no? Pilipino, ano sa restaurant? Wagi tindahan rin ba nung kanang mupalit tag shooter na ba wala no? O sa restore wala no? Tingnan tubig nga tagdos, 24 ka buo. Oh lagi. Sao naman? Juice piso. Juice piso. Ito 1.5 liter. Kalayan Ya, paimno ni mog tubig si nat. Mao. Ayaw. Masuko pa na siya. Ayaw pa na eh. Yung makakita sa dito strawberry, mo siya nga wala na sa ato. Palita diri. Biara Ya. to. Uy, basta ikaw do. Suko pa ko di ma-charge ang cellphone. Oh.
So basta di kag suko ni si Virgil ko sa lingog raw dito lagi ko. Ha? Lingog raw. Di, Ayaw yun. Ato di tayo. ni talagang nagsabi talaga si Presidente Berhel Oo, ayaw. na kung hindi sasama si Juan, si Jonathan, saka si Chubby, lalong-lalo na si Ian. Yung alam mo yung Half Bisaya na yun? Exit after 300 Ah. meters onto Bridge Ay, Street. wag nang Tutulog sa tulong bangkit. Oh, Pwede pa sira dyan. at saka tawag Uyok mo. mo pikas kay... Ito, explikas. Oo, parang malayo. yun. Malay yun. Oo. Pero sinabi ni Juan ba, ni Presidente Berhel ba, niluluko talaga Leave the tayo ni traffic Ian ito. circle at the first Bisaya exit. yan eh. Pinapahirapan tayo magtagalog eh. Oo. Oh. Sa tingin mo, Juan, totoo? Totoo yan. Oh, parang ako din eh, nahirapan din eh. Hirapan tayo sa kalisod. Ay, mo sulit ako na ni. Lahi mo niyo. Lahi ito lahi oy. Sa tapadul simbahan sa Juan. Oh. Turn left after 200 meters onto Bloomingdale Road. Patag lagi highway ba no? Na. Turn next left. Yung tanaw lagi na si Jonathan sa Perpilo. Sara mo gawin ko anak ko highway nga dako. Kuan ra mong god. Kanang puruan. Keep right after 7 Ah, Oy, kilometers. si Apisa, Los Cares, Amo, lunas Madera, sa Jenny, Bigwento. Kuy Manjin. Salamat. Si Maning si Heart Heart. Salamat. Nice, tubig dito sa 50 lang dito rin, no? Oh, 50. Dili ka mag-60. Dapat 50 rin yung kapin. Yung residensya. Doon na ta. Ay, 28. Lilo, pagyapon. Sa kayo dia. Oh, yari na siya. Yan si Nat kaya siguro na baging uling. Tay kulbaan sa ganyan. Uling ba? Kisi-kisi siya ko. Relax lang. Ano mo tayo mga tropa? Mga tropa-tropa. Oh. Oy, salamat din kay Kuan. Kang, sa to? Dinis. Boss Tama Dinis. na eh. Puling ha. Puling, Kay, tama namublima mi kay unsaon na lang itong gipalit ni Nat. Natnat nga isda. Unyang gipalit nga beli ni Kuan. Oy, nanawag si Kuan. Ano ko? Maputol man ni akong Facebook live. Oh, gani. Saan nawag? Si Presidente Berhel kasama yun. Mga Bisaya, nadami karon magtigo mi diya sa Kuan. Bellwood Abot Lake. aron sila. Abot na to sila. Abot na to inawag naman. Kay nami gimugna na rin nga grupo sa mga Bisaya. Itawag ni siya og kanang hugpong Bisaya, Ontario, Canada. Kay plano mi og kanang magimog Hello. Sport Fest. Padulong na mi. Dula. Diri na dul na. Una na mo ni nga mga ano namang meeting. Punta Kaloy-Ans, Juan. Ginoo nga mga plastaro Stray mga. lang si kon mi. Stray sa Nat. Oy! Lo, saya! Unsa na yung lugar, pre? Alas 12 na dire gaw, Marieto. Doon na. Doon na, Sulto. pre. 7 kilometers lang. 7 Kung unsay oras diya. Kung gabi diya, Ha? untang nga re. Araw? Mira. Okay kayo. Unsa daw? Lahat sila nagpalit ng pizza sa mga chill. Kape. Kape. Kapidat. Kape, Roger. Putay. Roger. Para tong kainan ako ba taxi driver mo Roger man Roger. Dili Roger lagi. Asa man? Si pangalan ni si ko lagi ni. Salamat kay Marito na kadabaw ron. Ang gana nag-revert nga pizza katong muinat gani. Unsa to? Muinat. Muinat? O mo na ginang revert. Mo ba? Oh. Maglain yung kiyan na, yung kabuhi, kanang si tawag ka na eh. Ordinary? Oo, dili Ayaw, siya. ayaw, palihog lang, ayaw. Dili si Gribart. Katong muinat. Katong mo inat? Oh. Ayaw, pag-isda roller ka taas mo. Hello. Parting lamiya kay Revert pa. So, Kanon? Roger. Oh, Roger. Tay, Roger. Roger. Ikaw nila. Ano to? Rancho. Sige. Ay, so. Among tanahon. Ha? Sige. Sa mga Bisaya diri sa Ontario, ining natahimuon nga kwan. Balik mo tayo. Wala, si Pasiklat lang daw sa Natahimuon nga Sa? chill. dula-dula puhon Ay, diya. silre. Chill daw. Sa di pa mauman ang summer. Bakit sila pizza?
Dahil lang humay diri ba yun? Nasa Wala ba? Mala? Maghimo tagkuan ka ng pinagi sa hugpong unsa ganito Vice? Kaloy? Pinagi sa hugpong Bisaya, Mag-invite mo taglaing. Mag-invite taglaing kuan. Padula tag nga. dili lang Bisaya. Oh, dili lang. No, pero kita'y mo pasiugda. Oh, kita pasiugda. Para hatagan og kana bang kalipay ang mga Oo. sa to matadiro. Oo. Matadiro. Oo. Pero Mga, may mga yanong matadiro ko. yan ang matadiro. Nga nila Kung sa English pa siya tawag, butcher. bots. Bots. Butser mga Bisaya. Mga butcher. Pero mga yanong matadiro niya. Kaliro lang. Nga nito dre kinang hornal. Mga to hornal, Kamo try kapital. kamot O kapital, pama ba? pamaba. Karon biskag ulan, gidayon ginamo Sulong, oy. sulong na mo kay kinalang madayon tong meeting kay Oh, di pwede. tungod sugod ani manggod iplanuhon tong maghimo og padula ba sport fest sa pay Oh, mo na lang family sunod. day ano ba Pohon, sunod. Pohon. Una ko sa itong kuan mo, imo sa taglay, permiro sa aktibidades para sunod, mo na itong ano na. lastar na. Oh, plastar na. Sige. Outdoor ug indoor man to ani. Kina may uban nga dili ka na outdoor, indoor pod. Hmm. Oh. Pero Tanan pwede malingaw. Inayuban nga ganahan mag abay tournament aning email pod. pwede po no. Email pod. Tournament pod, email. Puta oh. Nya maghatag kitag solicitation kung magkailan to diri nga Oo. mga amigo ba. Ano ba? Nga nagagamot-gamot na pod diri pod. Pero ang purpose ani kalingawan sa Kalingawan para dita ba Pilipino, dre. Oh, muriyang. Tinarong ra gyapon dili nga binuang atong lakaw. kini nga mong biyahe matingala mo mudagan pa og kuan 22 kilometros. Ay doon na lang kayo. Ah, dito na. Pero uwan ri uwan. Yata na ganyan din. Pero mura ni vlogger nga way kuan walay monopad. Ang hawin akong kamot. Loy. Wabo na Pero yung okay ra. monopod. Pero okay ra. Okay ra. Ba, sa gitna ng ano ba ba? Pahin niya. Kami kinong inani mga barn ba? Kaya ba? Sa salida binaturan mo kita. Barn sila no? Keep right after 500 meters. Masingkat to, basin og goal na to dito sa pan siguro. Keep right after 200 meters onto Catherine Street South. Keep next right. Sa to pa kung wa ni siya ni Leave the ulan dito traffic pa ingon, circle at the third kuan gyud exit ayos after yun. 17 Oh, kilometers. kining diri dito pa ingon. Oo. Gapo gyud dito. Oy, mabungil ka na dali. Pwede. Na siya ibugnaw na init. Hmm. Basta unang target na to, basketball gyud ha. Basketball sa kay. Basketball. Wala magkakuan ng lugar. Sunod katong hilig sa dartboard. Oh, dart. Kung Pero hi- tig fall na, fall kay indoor man, indoor games. Sige. Patughan sila sa gusto niya ha. Oo. Patughan. Ah, Farmers din mga dato dito sa pobre kayo. ha? Farmers rin ba? Wala dato kayo. Wala kayo mga balay. Sa tirig yun ako, dito na sa kita nagdaro nga nakadiktay. Oy. Sige babe, palihog ko kay di mo palit ra mi sa Amazon ko no, Amazon order ko, order. Dato kayo nila. Feeling mo. Feeling. Oo. Cornmeal. Cornmeal. Tuwas lugar dun eh. Samo ta dito bay? Lami dito gyud. Lami dito. Mani no? Ano 50 kilometers? Mani ba? Sigara dah pulis tadi. O ba? Minta. Tulo naman dito deh. Ah, di una. Disutso na no. Oh, doon na. Paglang ito nagian ba? Ito magian biril ani.
Ha? Di atong magian siguro. May gasolinahan kita dio. Gasolinahan ba? Wala. Benar to eh. Mo na kanatong kita masig lahi ni. Oo ni. Ano? May nagdulduol ng tapos sila sa Riyapot. Layo ba yan? Ano ba? Shout out mga pugi. May pagkato na lang yung nga unang lang ang sila, no? Kaway-kaway. Pag may kamay. Yun oh. Nuroy me. Kanina kakalo mo na si Natnat. Taga Cagayan na, Carmen. Kanan nasa tunga. Tag-iyas initap. Taga sinita pinitong nga. Initap. Muna tagias man. San Initap Miguel, talis. Manolo Portex, Initap Bukidnon. talis. Yung sa dulo, yan yung Talisay Cebu yan. Panyan siya, hat Bisaya yan. Marunong magbisaya pero pinapahirapan kami pinapatagalog eh. Lang niya. Akin, di mo haring gangis digos. Aray. Oh. Ay, sus ko yaw ni. Ha, wala Ano ta. ba yung sakay na ni ba? Ay ba? Suwahi ba? Ay, isa. Nakariktay ang driver. Oh, yung driver no. Si Kumado ba? Oh. Sa tuwa, madriver Uy! ko kayo, kuwan man. Mahugga mo kayo. Oy, murag mapas kan to squad si Dol Julius. Ito. Kuya to siya. Hari Tumbal. Po Haris Kumbal. Kumbal-kumbal lang. Ingon siya nga, apas lang ko Dol. Ana siya. Apas lang ko. Kana uwa to natulog. Ana, masahiro to. Ha? Masahiro to. Gasolinahan ba? Patapas yan. Tumot tulong si kana baro. Ha? Limod. Ato ni ako risto mo day. Ano gini ba? Ha? Uli ani og kuan kanang katuway kag dugay. Pero og Ah, pero inibalik nimo, wala yayay na sa yayay ka. Wala gid pod. Wala gid. Maiso. Nice kid rin mga kot, mga agaw oh. Ura mo inas kapatagan mo. Ah, sige palihog ko dia. Fred. Panawag si Abdul. Tubag daw ako tubag. Bagaro. Dol. Press. Press. Para nila na. Murag lahi man siguro migagianan ni kay nami diri sa line 86. Unsa to, press? Itito man to. 82. Wellington Road. Dili kaning iyang kwan. GPS. Di mao? Oh, ni. Lahi gyud nagingon lagi ni si Vice nga kuan kanang kasino giagi mig lahi kay wa mi kakitag shell nga re. Wala pa. Wala na sa bilod siya. Nanamis kuan. Nanako na mi 14 kilometros na lang press. Layo pa mi no? 14. Doon na 14 oy. Kamo pila na lang ka kilometro? 5 kilometers? Ah, doon na. Doon. Lagay maglagyo. Oh, unya pasilo akong wata ka natubag kay nag-Facebook live maggugo pero akong gigna ng ato mga viewers nga nasa pikas sa kinan ang presidente sa Hugpong Bisaya, Ontario, Canada. Si President Dol Berhel Masamayor, parente ni Senador Manny Pacquiao. Jensen, taga Jensen ni sa mga Pride of Jensen. Ha? Oh. Ha?
Oh, si Si Gribart, alagay diha. oh, alagae ko no si Bart. Ang pizza. Ayaw pagka nagatong brato na, maglaing kabuhi Gribart. Oh, kabuhion. Ayaw ko no tong medyo apiki nga pizza ipakaon kang Pa kani Oh. saya nga mo inat yun. muinat. Mga tunga sa dupa ang inat. Mo ba? Tasa yung hinat eh, ako putol. Oy. Cheese mo na. Oh, magandang umaga kay pare kay Kwan. Tawag niyan. Kana kay murag mayong kuto-kuto Gribart bro katong brato ayaw Guys, ha. nagmonitor si Kwan si Kaprimo Si Kwan ay Oh. maing Magandang- magandang hapon. buhay diyan. Baboy. Guys, Ah. dito kami ngayon sa ano. Gala mo na yung mga bigatin sa ano, hamline. Gala mo na rin. Oo. Pinapangunahan ni Kwan ni Ian. Iyan. Ian. Walang iba dyan. Si Ian Oo. Brandmarks Ian Kanyeda. Oo. Ah. Makita dito. Oh. Makita ni Madam yan, sabi niya, ano ka nahihilo? Unsa dol? Oy, si Kwan si nagmonitor si Kwan kayon. Si Mr. Suave. Si Lance? Kasi si Kwan. Si Lance? Yung si Prince Charming. Oh. AKA 1 Boy Bangas. AKA 2 Mr. Suave. Mr. Suave. Walay lain. Sugaton tas masigabong pakpak. Lance Aurelio. Kanang bungot, pwede na himong itahig sapatos ba? Unsa to? Ang bungot, pwede itahig sapatos. Ang bungot itay sapatos. Pwede. Tungod sa kay nga naman. Ligon. Ligon kayo. Kuyaw ang bungot. Pwede ikuha sa pingwit. Unsa to? Iyan sa pingwit. Ipingwit ang bungot. Pwede. Ni Lance. Oo. Kuyaw. Ligon. Kung nylon lang numero 8. Numero 8. Kung nylon lang ang numero 8, Di ka kaya. Di ka piyo. Di ka kaputol. Asa. Asa. Kung isda. Unsa to, Oh. President? Pwede pang tuna ko no nga isda, ha? Kuyaw nga Kung bungot. tuna lang mga 80 kilos, Bisaya. Unsa man? Ay, yanor kay birahon ng bunguta. Mao ba? Yanor ra? Wala ra. Yanor kayo. Yano. Pero unsa man, ipaputol na to yung bungot dili. Ayaw. Kay ngano? Oo, nagdalag bida. Nagdalag bida. Ah. Ayaw gyud ha. Di. Unsa to? Lagi. Oo. Unsa to, pres? Live ya. Kani siya. Oy, mayong kuanday kang Boss Ronnie Carillo watching from Davao. Oy. May buntag dia, aming gabi dia, Boss Ronnie. Oy, si Richard Bacani Layog. Di ba kapampan siya no? Hapon pre. Salamat. Kaprimo, gandang hapon. Dol, pres. Nanami 9 kilometros na lang. Oo, na lang. Sige. Unya tawag ka ni. Nakakuha na mi kuling. Gitagaan mi ni Boss Dennis. Ay niingon lagi si Kwan, si Bay Chabe dere. Kung wa ko noy uling, moadto sa kakahoyan kay mangita sa kahoy para maoy iluto sa karne. Kuyaw. May Isa naningon. yun sabi? Nagingon ako nyo lagi. Ningon. Ay, ba, bro? Pangani ba? Pero nagsabi din si Pariayan kanina eh. Oh. Pariayan ba? Yung half Bisaya. Ingon siya nga, ang sabi niya, huwag kayong magproblema ng uling. Ako nang bahala kung talagang wala. Pero may nakita naman, so... Wala, niluloko tayo nito eh. Bisaya man to. Bisaya talaga to, pinapahirapan lang tayo magtagalog ng kuan nito, batang to. Alam niya naman talaga yan. Bisaya. Bangbo. Nanami doon na may pres. Sige. Nanami dia. Salamat. Okay, bye-bye. Umuwi din. Uy, ulan. Kirk Aurelio. Salamat ka primo. Pero wala naman din ulan dito na. Katatapos lang yata ng ulan eh. Sa Guelph. Ulan sa Oh, Guelph. wala, oh. Ulan. Kabisa ano eh. Dito. Kalimot dalag kape mo dito kung plano ra. Apita sa
Tama na ba? Pinusto. Kami kape dito. Nabre store na. Dito ba? Malit ito yung kape daan. Dito ng init rata. Salamat sa sponsor. Chubby Boy. Ay, sabi pa imuha lagi. Ay, basta mo yung sabi ka di. Ay, wala ginagangkuhan diya. Pag-ingon ni Cha, dito pa, di ba, basic ta kanina. Oo. Anak ko nga, oh, bay, nganong mamaya mag-ipaapel ang bayad rin sa kanang kuan, kanang muffins. Sa nga, ako na bahala di bay. Happy ta sa kuan na, sa Timortons. Timortons, kay di ko gusto nga di makakapi si kuan ba, si Kaloy. Oh, yung Si Vice. Oh, ginakumakuha Ano ng siya? sabi ko nila. Ano siya? Yung isa nga, labi na to si kuan, bay natnat, kay murag katulugon pa maguto. Rugos na Oh, ba? di mo tatong bangon ana siya. Pero nibangon lang ba tungod kay ingon man si Presidente Bril nga ay nagpakita na ko, di ka mo ban. Hatangan lagi na mong Oo. dalan. Kung sa to? Oo, magtutulak mo balde. Dito mo likod lagi. Siya, oo. Atay mo. Ah. Ato binay teritoryo. Oo, mo gani. Sa ato pag umulabay si Baynatnat, Ay, makita nimo. patuyokon oy. Patuyokon. Oh, dito. Dito yun lagi. Skill floor. Sa kilpron mo agi. Oh. Skill floor ay. Layo ako na to eh. Biyo yun. What may mo? Mao sa. Oh. Pero ana sa kuha nga anak ko, Tagiyas daan. anak ko nga, do, pwede ka mo lungkag do. Ay, kumbati bay, matik. Ana siya? Ana siya. Ay, muna kaingon di ko nga. Kuya gyud. Kuya siya. Mo bitaw dang utawa ka ni. Support gyud ba? Di ka balakan niya kay ngano. Liman kang ang presidente sa hugpong Bisaya, Ontario, Canada nga moingon og kung hindi ka sasama, Yat di nga lagi na mo dito. pwede ka mo uban ay lapakita na ko do. Amo gyud gyat nga not cute ya. Ah. Siya trop siya. Ba bagi. Isod kay din ni masabay ni kay usa Uy. sa mga dagkong Ay. kain ni diri ya. Imuning Kuyaw ni. lagalangon ni. Correct. Pero sana mata do na ta. Sayo pa. Asa na mo? Trim di bigin nag Siyempre. tawag ani? Naga casino? Tri. Hmm. Pero sarado pa. Kasino na siya? Hmm. Sige, sige. Kuag bra. Kuan reno kaning bar no. Hmm. First time I'm Leave the traffic circle at the third exit after 250 meters onto Metcalf Street. First time naman rin mga Bisaya. Mga cool. Kung wa lang ning grupuhang hugpong Bisaya, kano sa ito next week na pohon kaloyan ato tawag sa to Grand Leave the traffic circle at the third exit. Diri siguro ta no? sila no sila ni audit eh. Salamat kayo sa mga Facebook viewers. Hoy, atangin nyo day kanang Turn right naami after 200 meters onto East Mill naigihimo Street. nga kwan sa pagpanguna sa Presidente Dolberhil Casamayor o ni Vice President Carlos Kanya, nagpahimo tagtuyo og kanang YouTube channel sa hugpong Bisaya. Dili purposely nga mo gain tag daghang subscribers, pero para ikuan dito nga natay grupo ba. Asa man ta basigla eh. Promote na to. Pag-promote ang mga kwan ba, mga gimbuhaton. Wala, pagpaulat na to. Ha? Wala no? Hmm. Balik ka. Parking man eh. Balik. Nawa mi kadali mga gaw. Turn next right, then make the next right turn. At ang inyong mga Bisaya, call ang hugpong Bisaya, Ontario, Canada, tawag ani YouTube channel. Turn next right, then make the next right turn. Mo lagi yo. Ulit, tayo ulit. Ah, dili lang tagi. Hmm. Para kuan. Victoria, sakto na kitong minggo no. Victoria man Dili lang eh. tagi. Wala. Walang man ito lang eh. Wala ta. Turn next right, then make the second right turn. Basin dire kay putol man eh. Cool nun. Bridge yan. Road close nun siya. So, wala ta. Dili man. Tatagaragian yan. Downtown Ilora. Wala eh. Oy, by dyan. Mayong buntag da. Ay may udto da ito. Sarado. Uy, sarado man. Kuman yan eh. Yung pedestrian. Tatagi bigas. Ada si imong mga imong kaubans balay dre. Kalag-lag daw ng unggoy niya. Dara. Saan? Wala, nawala na no?
Ay, ingon ako sa inyo lagi na. Manawagan ta. Oh. Action Radio. Ngay dyan, nangawa mi. Asa naman tan mi ani. Dili ta pikas food. So ta, ikot ta to. So diretso gamay. Dili ta. Ingon nga, dito gid ayo. Dito. Diri no. Oh. Sa kinato ng agi dito. Araw nga pa. Hugbong. Kapana ng aging design. Hugbong Bisaya. When possible, make a U-turn. Mabuhi ang mga Bisaya. Yuto man daw. Diri ta. Cerita boss. Mo na ka ni? Ah, nagyo do. Wellington. Ano man gud tawag ani? Road close ang tulay ba? Kung wala to, lapos na to. Tapos na. Ikaw ta diri. Road close man. Diri ta gi. Ikaw ang surutan na gyapon i-reroute. Oh, road ala. Irirot mo na. Pauli sa 551 Bandar Drive. Pantay na. Di Wellington naman yun. Agad eh. Put City, di ba? 18 man to. Oh. Dito lang, di ba? Makita kami po na. Tara. Balaan ni ron. Naman po yung traffic light oh. Aga na, operator na ako, magsibuhano na ba? Kaya Oy, siya nga, bingon siya wala nga, na. bingon siya nga, asa mo mo to? Nangawa mo. Ano ni ron? Kaya mo katingala nga, murag matag Sabado na ning gala aging taon. Relax po din taon may kaya nga trabaho nga re. Dito. Di po lalim. Kapoy kayo. Pwede Mag-abot. siguro diri no? Oy! Asa man ni si Dol Raymond na unsa ito pangalan gani ini kompleto ni Dol Raymond da Raymond Randolph. Raymond Randolph. Oh. Ang middle initial Lim Cortez. Lim Cortez. Diri siguro tabi atong distingan diri be. Oo. Dol. Siguro, may one way. Dol Raymond andamay. Ang kiniuban Dol. Turn right after 400 meters. Idol Raymond, mo ba? Wala kay iyang gusto daw. Wadto dito sa Muban sa Grand sa to. Asa ta ba ito? Grand Bin. Grand Bend. Nga mo travel daw og isagto nga ka oras kay gusto niya pag nay makitaan nga kapihan sa Tim Horton. Ligpan. Loy, pwede ka Turn madaplan right sa kanali after kay libre ta mo 150 kuan. meters onto Getty Street. Ano ba na? Oh, ana. Oy, si Bay Chupi. Bay. Matay, asinsya gid bay kay ang sakyanan bay gamay ra kaayo. Pero karong 18 Grand Bend, paningkamutan na to, maplastar na to tanan. Kay murag daghan na ning sakyanan mo adto. Di pud mo pagkabuing ni. Trabaho. Sorry kay kayo nga kuan. Kay pati igo ra gin taw na kumpleto ning sakyanan nin taw makarga. Pohon. Turn next left, then make the next right turn. Si mo na ning gyapon. Ha? Oh, lagi tulay mo to dito no. Oh, nangawa na mi. Nangawa na mi. Turn next right. Mo ni ginaingon ron nga sige kay mo magitudlo sa kuan sa Call center agent. Kuan manino kading si tawag ani? Ang syudad. unsa loy. Mao ni ron. Di kimo may gitudlo di. Oh lagi. Buta na ron di. Ako na ni. Straight gini Turn ano? left after 100 meters onto Getty Street. Turn second left. Taon nila. Yung downtown nila. Ito na yung Fergus Par. Pati kami nga, okay lang downtown. Closure man loy. Kasi mo na tong tulay oh. Giayo ay turo oh. Dito matagikan loy. So dire tagi-agi. Dili tayo lagi. Mo na ni. Oo na ni. Unta mo na ni. Turn left after 150 meters onto East Mill Street. Posible pag sayo punta niya GPS siya. Sakto gina siya. Sa agon diri mga Bisaya. be. Ingon ang GPS ba nga pakurat-kuratan tani mga Bisaya be. Sa agon diri. Oh, pero Kabalo nga. kapalo. Kabalo yung shortcut sa Turn next left. Palasangan, kini pa nga highway. Ato mga niyog. Mangwan mangani. Kini bang sa tawag ani? Dali ra balihon to sa nina na to. Anak gani. Mo to ito plano ganina. Muhupon ta ko sa nina. Ipabalin ako. Di lang sa kinan balihon kay lisod kayo. Pero si paring Ian, relax lang sabi niya, wag kayong ma 2 kilometers. 2 kilometers na atas tong destination. wag kayong mabahala. Sakto gid.
Right? Iagi taniya kuan ba? Nang tawag gani eh. Nang mga downtown ba? Tagigig highway. Pero nawa po ta kadali no. Oh, putol mo ng tulay. Tulay. Apa? Pero wato na putol. Laos to. Putol yung gana. Wala na putol kasi siguro abot to ta. Hurot, tama-tama po. Mahurot na po ako mobile data. Ang damay. Pero okay ra kay Okay. kuan man ni siya unang panagtapok sa Oo. Hugpong Bisaya. Ana gyud. Hugpong Bisaya. Pero kani nga lakang bitaw tanang Bisaya ani ubang mga kuan mabulahan gyud kay Mabulahan. liman ka nga maningkamot ta nga natays padula ano ba no? Oh gani. Kuan ito ah. Ang Lingaw-lingaw man ni. pinarong ni kawa ni. Kana lagi mga mahiligon sa basketball. Sa Tagalog pa may kalalagyan kayo. Oh. Oo. Naman siya. Unya kay niingon naman si tawagan eh. Niingon naman si Baynatnat ba? Oh. Kung taga Carmen. Dula gid daw siya. Kunana siya nga. Kung sa sultan niya. Kung sa dart pa lang. Kung sa to? Pwede walahan ba? Kung sa dart. Mo ba? Oh, walahan. Pero sa to pa, Palit kag imong sariling pin. pin. Kay kung wa na bali ang pin unsa to? Kay wa na pilo ang tumoy. Wa na pilo ang tumi sa pin unsa man. Grand winner. Ha? Grand winner. Grand winner. Pandamay. Kuya Pilo ni- lang. Ha? Ay go sa atong kon ba? Naigo to sa kwan? Oh. Lambre. Oh, Lambre? lambre ba? Nahulog. Dito sa Wala. Bruce ay Ah. na nahulog. Oh, pero mudaogan to to. Champion na Mo champion na siya. Pero sa nitabo? Ilura lagi diri. Ah? Lahi po ni. Basi mo na ni ang ginaingon. Dili nila ini. Dito tapikas. Lagi taro nga kini action buog kabalaka. Ano? Ha? Nana. Pero balik ko na to. Wellington Road man. Balik ko na to sa Vice Kaloy. Dula nga dart. Dart ba? Dart. Yeah, Unya. mag-atag tag invitation kasi mo submit og tape kanang dili mo na team, ko individual man. Oh, Kani. individual. Asa sinatnat ipakita. Naranig ko na. Muna siya Win third player. Oo. Magkikita yan. Nakuha din na siya kuan bay. Og Sunstar. Ganyan. Kani siya? Hmm. Pwerte. Kita na. Pero kung wa na bali ang tumoy sa Wa ang pilo, pin na pilo. Kung wa na pilo unsa to? Nagbayar na. Hagbay ra na. Nadalan tropi dayon. Dalang trope. Grabe pero sa no bali man. Pilo lagi ba? Grabe sugab hapos guro. Mo ba? Lubong grabe kalubog. Sugab hapos ba? Pero yung sila kay nasa likod, Tahimik lang. tahimik lang siya. May iniinda kasi. Oh. Ano yung iniinda? Wala. Iyo. Ano yon? Backpin. Hindi. Sinto. Sabi nila kung ano yun eh. Talagang dala sa edad. Oh, may edad na. Oh. Kababirthday lang yan nung nakaraan eh. Yan eh. Lapas You na will yung arrive at your screen destination after 200 meters. O, idol na ta. Salamat mga agaw. Di ba? Oh. Di ba di mo? You have reached your destination. Uy, di mo agit loy. Di mo? Dili. Tay na. Basi ilura ang butang ato. Lura. Dilod yun. Lara. Mo ba? Dali sa mga agaw ha. Ako sang exit na kadali.